Bakit? Kadto da di istorya ak maning kanyamon. Najay man yun. Istorya di napalpalabas man na di kwa manin na. Di babaro kami manin. Naman ni Najay yun. Baka awa man yung kabuluhan na ata na. Da, kwa kasto ni. Di ba kwa? Di ba uso-uso iti kwa iti salsalaan, di ba? Hanggang datamit kasi di ba lang? Awan sa tatan. Di uso kayo, di uso pa lang mitata. Oh. Kwa na pa kami nagisala ito ni bagar nga barangay. Tata. Dilipas ko na nga. Dilipas ko na nga ki kwa sakto inyawag dali ni request mi nga pansumala. Kit na parang dagos Tapos, Tapos sakit piti buksit ko tadi siya karne nga sindak. Medyo kwa. manantika siguro Ngayon minantika. Nagsakit ti buksit ko. Pero napangulatain sa ala di ni request mi. Tata kwa. Nagpila tira kwa napindas ng babae mit Tapos nangyari. Ano naman yun? Kwa. Ay pagsalasala mi. Ang ko napigilan ti mutot nakasaksakit ati buksit ko ngamin. Pag di pa kababain, may tinay nakagbangsit. Nakasaksakit ati buksit ko nga mapigpigilan jay. Siyempre nakapantalon nakasapatos pagsang-awan na magay ito May kababain na adin Sakto nisang Nangig ajay ko adin nangigibalasan adin. isang audiente babae kasta kinatkatawa na ki babae. Ki, pagdigsin mo Amom di nangyari mi hindi babae. Kuamid nangyari di babae na napigilan di katawa na. Adagam di uyik na. Nagbayng naglobo jagong na. Naglobo nagdakilan na ti lobo jagong na. Nakalikab sa apay